down like I was nothing but loyal to you and from the start. You changed up on me and so it's things I give it up. I've only seen Ang manajaming sa mga lulo. Kita bangka sa kumulo ni. Wala gigamit kay nagumabakit na. Wala mo sa akong lulo. Siya nag-arrange ani kanitanan mga tumbal lang kay wala naman si lulo. Lutik pugong balod lang kay pugong karon kay unas man. Ang lulo, flags USA gihimog tabano. Wala mo sa akong lulo. Kanang mga bato giguyod na sa akong lulo. Ako wala ka sa lulo. Like the food.